Okay, manihapon ta niyo. Wow. Yummy. Hmm. Beron mga katil ang panahon karon no. Ang kwarta ipang bag-o na pong kwarta ron mga katil. Ang ipang butang puro na mga mananap, mga idlas na kayo. Lisod na kay dakpon mga kwarta ron mga katil. Sayunan ka madakpa na mo ng kwarta eskalibo karon nga agila. So kinamlupad asa ka kadakop ana. Punta ra tong 200 kay halo. Madala ra tong litag. Oh no. Litagan ra tong 200. Halo man to. Madala litag. Itong 500 saladong. Samot kating idlasa. Pero madala ra pa tong sniper. Ikaw ang tinuod mga katil. Bisa pag kusog tayo mang lupad ng mga kwarta karon kay agila na ning kamot gyapon ta di gyapon na dili man nato na makuha kung dili ta maning kamot no mo nang aron makuha nato na maning kamot sa nag-eskwela karon magtirog eskwela kay piti naging paita og lisod kayo kay habog na kaglupad ang sa kaliburon. Nasa ibabaw. Kay agila. Manang katanang ka estudyante dia. Sinarong yung eskwela kay para sayon ra kay kabuton ang agila nga sa kalibo. Ina ra. Muna kami nakadabis. Then kita nga wala nag-eskwela. Ni kamot gyapon ta. Kaya para angko na to. Lisod man pero sayon ra basta mo trabaho ra ta. Unya labiol. Yes, so pumata.